Tulog ka mga barangay sa dakbayan sa Talisay ang girasyonan og tubig sa Talisay City Fire Station. Nunod sa nasinating El Nino. Si Chona Carion sa report. Ang mga bukirang barangay sa Tapul, Maghaway ug Linaw ang gipangrasyonan og tubig sa mga sakop sa Talisay City Fire Station. Ang tulo ka mga barangay naglisod na gyud og supply silang tubig nunot sa padayong nasinating grabing kainit mugna sa El Nino. Mato ni Senior Fire Officer 1 Guillier Pegaredo, ang Public Information Officer sa Talisay City Fire Station, nga ang mga barangay kapitan nagpadala og request kanila nga magparasyon gumikan sa kanihit na sa tubig sa maong mga barangay. Monitor sa mga barangays nga nagkulang og tubig kay kung hain ni ang huwaw delikado man sa sunog, so mo ni ang among gibuhat karon. Hinuon matod ni Pigarido nga 7 ka mga mountain barangay sa dakbayan ang ilang gimonitor karon gumikan sa kanihit na sa supply sa tubig. Hinuon kun adunay mga barangay nga magparasyon og tubig kinahanglang magpadala og request kanila kay usa ra ka water tanker ang ilang gigamit. Ang mga fire trucks usab nilang duha ka buok naka-standby aron magamit kun adunay muulbo nga sunog. Di kita mo ditso lang og dagan ngadto kung wala gyud formal request kay atong hinumduman nga ang ato sang mga fire truck gigamit nato pag responde og sunog nya pananglitan kung wala tay formal request lisod sad kaayo. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.